Mayong adlaw mga bata, karong adlaw atong katunon ang Mathematics 3 sa Cebuanong Binisaya. Ani ana kita karon sa Qtr3 Lesson 2. Ang atong lesson mahitungod sa reading and writing fractions that are equal to 1 and greater than 1 in symbols and in words. Andam na ba mo? Disclaimer. No copyright infringement intended. I do not own the contents in this lesson. They belong to the rightful owners for video lesson purposes only. Sa dili pa kita mo padayon, ani ay mga health reminders nga atong bantayan. Una, maghugas sa kamot. Ikaduha, mo distansya sa ubang tawo. Ikatulo, likayi ang paghikap sa imong mata, ilong ug baba. Ikaupat, kanunay mag-solve og face mask, ilabi na kung mugawas sa balay. O kung walay importanteng lakon, stay at home. So, sa kini nga leksyon, ang mga tinun-an gilauman nga, makabalo mo basa og mosulat sa fraction nga equal to 1 o greater than 1 pinaagi sa mga simbolo. Ikaduha, makabalo mo basa og mosulat sa fraction nga equal to 1 o greater than 1 pinaagi sa mga pulong. Ikatulo, makasunod sa insaktong pamaagi sa pagbasa o pagsulat sa fraction equal to 1 o greater than 1 pinaagi sa simbolo o sa pulong. Unsaon ka pagbasa o pagsulat sa fractions nga equal to 1 o greater than 1 pinaagi sa simbolo o sa pulong? Atong katunon. Para sa fraction equal to 1, ang equal to 1 ang number fraction kung ang numerator kapareho sa denominator. Tan-awa kining ilustrasyon. Usa ka tibuok pizza. Nagihati sa kaupat equally, pareho ang pagkahati. Naunsaon man kaninato pagsulat sa fraction pinaagi sa simbolo. Unahon nato pagsulat ang denominator. Sa ani nga ilustrasyon, aduna kitay 4. Ang denominator ang ihap sa tibuok nga gibahin-bahin sa parehong gidakon. So ang usa ka buok gibahin-bahin nga parehas, so naa kitay 1, 2, 3, 4. So moong 4 ang atoang denominator. Ang atong numerator kay 4 sab. Ang numerator ang ihap sa parte nga nakuha. For example, kani ang tibuok na pizza ang upat ka hiwa na hurot na pagkaon. So, meaning, ang 4 na hurot na nga parte. So, mao na nga 4 ang atong numerator. Now, hinumdumi nga ang numerator 4 ug ang denominator 4 parehas og number. So, buot pasabot nga kani nga fraction is equal na siya sa 1. Ug ang pagbasa niini nga fraction kay 4/4. Okay, so again, kani nga illustration, masulat nato sa fraction pinaagi sa simbolo nga 4/4. So, ang pagbasa ni ani kay 4/4. Now, unsaon man ka kini pagsulat pinaagi sa pulong? Unahon sa pagsulat ang numerator. Hinumdumi, ang numerator kay atong isulat o basahon na whole number o cardinal number. So, kaning 4, mahimo kining 4. Word number nga 4. Sunod, atong isunod pagsulat ang denominator. Ang denominator kay atong isulat og basahon na ordinal number og pun-an og s sa human sa pulong. So, kaning denominator nga 4, nahimong 4th, kay mo man na iyang ordinal number. Pun-an og s, mo nang nahimong 4ths. Again, sa pagsulat sa fraction pinaagi sa pulong, unahon ang numerator nga isulat sa word number or cardinal number, dayon isunod ang
denominator nga isulat pinaagi sa ordinal number plus s. So, ang atong fraction na sa pulong kay 4/4. Atong basahon, 4/4. Kamoy basa? Okay. So, padayon kita mga bata. Tan-awa kini nga pananglitan. Ang atong ilustrasyon kay usa ka tibuok nga pizza. Kaning usa ka tibuok nga pizza gi-slice og 8 ka bahin equally. So aduna kitay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So 8 ka equal parts. Atong isulat karon sa fraction pinaagi sa simbolo. So aduna kitay numerator nga 8 ug denominator nga 8. Hinumdumi nga ang numerator nga 8 ug denominator nga 8 pareho. So buot pasabot kini nga fraction is equal to 1. So ang pagbasa niini kay 8/8. Otrohon nako 8/8. Timan niha nga ang fraction equal to 1 kay pareho si numerator ug si denominator. Klaro mga bata? So karon ato na sab kini isulat pinaagi sa pulong. Unahon nato pagsulat si numerator. Hinumdumi ito isulat si numerator as cardinal number ug si denominator as ordinal number punan og s. So aduna nakitay 8/8. Again, ang fraction pinaagi sa pulong kay 8/8. So ianion pagsulat. Basahon natog balik. 8/8. Okay, nasabtan mga bata? Klaro ba? Sa fraction nga greater than 1. Kung ang numerator mulabaw sa denominator, nagpasabot nga ang number fraction kay greater than 1. So, timan niha, kung ang numerator mulabaw sa denominator, greater than 1. Tanawa kini nga ilustrasyon. Aduna kitay duha ka buo. Duha ka rectangular box nga gikuluran og yellow ang ubang parte. Ang usa ka rectangular ang nahurot og color. Ang usa wala mahurot og color. Sa matag usa ka rectangular, gibahin kini og 3 ka equal parts. Atong isulat karon pinaagi sa simbolo. So aduna kitay denominator nga 3 kay ihap sa tibuok nga gibahin sa parehong gidak-on. So aduna kitay 1, 2, 3. So mo nang 3. Pareho sa mampod sila sa ikaduha nga rectangular. 1, 2, 3. Dayon aduna sa kitay 5 nga numerator ihap sa parte nga nakuha o naay color. So tan-aw nato 1, 2, 3, 4, 5. So 5 ka buok ang naay color. So ang atong fraction kay 5/3. So anion pagsulat. So atong fraction pinaagi sa simbolo kay 5/3. Adto na sab kita sa fraction pinaagi sa pulong. Hinumdumi nga unahon nato pagsulat ang numerator. 5 ang cardinal nga number. Then isunod nato si denominator nga third. Punan og s. So mahimo siyang 5/3. Again, sa pagsulat sa fraction pinaagi sa pulong, unahon sa pagsulat si numerator, then sunod si denominator. So aduna nakitay 5/3. Again, 5/3.
Nasabtan ba mga bata? Ug matawag pod nga greater than 1 kung ana ay whole number sa kilid sa fraction. Sama ni ani nga ilustrasyon. Di ba mo ni atong ilustrasyon ganina? Hinumdumi nga pwede pod greater than 1 kung ana ay whole number sa kilid sa fraction. Meaning, mixed fraction. So, ani nga example, ang pagsulat sa fraction sa simbolo kay 1 kani siya as the whole number. Then, ang tapad niya kay proper fraction. Kani ang ikaduha nga rectangle mo ay basihan. Adunay 3 nga denominator ang ihap sa equal parts ug adunay 2 nga numerator ihap sa parte nga nakuha o parte nga naay color. So, ani nga ilustrasyon, aduna kitay fraction sa simbolo nga 1 and 2/3. Usbon nako sa pagsulat niini, unahon nato si whole number, then isunod din nato si proper fraction, 2/3. So, kani nga ilustrasyon, nasulat nato sa fraction sa simbolo kay 1 and 2/3. Karon ato na sad siyang isulat pinaagi sa pulong. Unahon nato pagsulat ang whole number 1. So, in word. Then, isunod nato pagsulat si numerator. Pero after ani nga word sa whole number, butangan natong and. So, numerator dayon nga gisulat pinaagi sa cardinal number. 2, then sunod ang denominator nga isulat pinaagi sa ordinal number. So, kining nga fraction ang sa pulong kay 1 and 2/3. Usbon nako. 1 and 2/3. Kamo kuno'y basa? Very good. So, adto na sab kita sa example. Kani nga ilustrasyon. Makita nga naay duha ka circle nga gibahin sa 5 ka equal parts. So, 1, 2, 3, 4, 5. Kada circle, gibahin siya 5 equal parts. So, ato kining isulat pinaagi sa simbolo. 7 ang atong numerator o 5 ang atong denominator. Timan si denominator ang equal parts sa pagbahin sa usa ka circle. Ang numerator ang mga parts nga naay color. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, munang 7. So, sa pagbasa niini nga fraction kay 7/5. Again, 7/5. So, unsaon nato pagsulat sa pulong? Again, unahon si numerator, 7. Then, isunod si denominator, 5. So, naakitay 7/5. Pasahon natong balik. 7/5. Okay, nasabtan mga bata? So, ato nang nahibuluan ang mga fraction nga equal to 1 o greater than 1 sa pulong o sa simbolo. So, atong timan-an nga ang number fraction pwede masulat pinaagi sa simbolo o sa pulong. Ang number fraction nga equal to 1 kung ang numerator o ang denominator pariha. Ang fraction nga greater than 1 kung ang numerator mas dako sa denominator. Sa pagbasa o pagsulat sa fraction equal to 1 o greater than 1, ang numerator kay atong isulat o basahon na whole number o cardinal number, ug ang denominator kay atong isulat o basahon na ordinal number ug pun-an og s sa human sa pulong.
Hinumdumi kini mga bata para mag-guided mo sa inyong pagtubag sa mga exercises. Okay. Okay, ato na karon i-apply ang atong mga nakatunan. Basaha ang instruksyon. Hinganli ang fractional parts sa shaded nga bahin sa mosunod. Isulat pinaagi sa simbolo ang inyong tubag. Number 1. Duha kalingin ang atong makita. Ang usa ka lingin gibahin into 6 equal parts. Sa primerong tibok nga lingin, nasyidan sila tanan. Sa ikaduha nga lingin, usa ra ka part ang nasyidan. So, unsa man atong fraction ni ani pinaagi sa simbolo. So, ang atong fraction kay 7/6. Usbon nako, 7/6. Ikaduhang fraction. Kini nga circle gi-divide into 8 equal parts. So, nasyidan siya tanan. So, ang atong fraction kay 8/8. Usbon nako, 8/8. Number 3. Usa ka circle nga gi-divide equally into 3 equal parts. Tulo ka bahin nga pareho. So, puro siya nasyidan. So, ang ato ang fraction kay 3/3. Usbon nako, 3/3. Number 4. Aduna kitay tulo ka circle nga gibahin sa 8 equal parts ang matag circle. So, sa primerong circle, ang tanang parte na kuluran or shaded. Sa ikaduhang circle, ang 8 ka parte shaded gihapon. Sa ikatulong nga circle, tulo lamang ka parte ang shaded. So, unsa man karon ang atong fraction sa simbolo. Aduna kitay 19/8. Usbon nako, 19/8. Nganong 19 man? Tan-awa. Sa kani nga circle, adunay 8 shaded part plus 8 na pod sa ikaduhang circle plus tulo sa ikatulo nga circle. So, 8 plus 8 equals 16 plus 3 equals 19. So, muna nga aduna kitay 19/8. Pwede po ni nato masulat sa mixed fraction. Unsaon nato pagsulat? Hinumdumi nga aduna kitay duha ka buo nga moy ato ang whole number. 2. Then, pare sa proper fraction, 3/8. Usbon nako atong mixed fraction kay 2 and 3/8. Number 5, aduna kitay rectangle. Ang kada rectangle gibahin into 2 equal parts. Sa unang rectangle, shaded tanan. Sa ikaduha, ang babaw ra nga bahin mo'y shaded. So, ang atong fraction kay 3/2. Or pwede po nato isulat nga 1 and 1/2. Usa ka buo og 1/2. So, muna siya ang atong mixed fraction kay 1 and 1/2. Nasabtan ba mga bata? Sunod. Ari nasab kita sa lain nga exercise or learning task. Kat-unon nato. Isulat ang musunod nga fractions pinaagi sa pulong. Number 1, 8/7. Okay, 8/7. Number 2, 5/2. Utrohon ako, 5/2. Number 3, 10/8. 10/8. Number 4, 6/4. Number 4, 6/4. Number 5, 8/8. 8/8. Okay, pareho ba kitag mga answer mga bata?
Very good. So, ato na sab kita sa lain nga learning task. Bansayon na to. Kolore ang figure o isulat ang fraction sa simbolo. Ato dang koloran, din isulat diri sa blank ang fraction sa simbolo. So, number 1, 8 eighths. Koloran na to. So, ang atong fraction in symbol kay 8 eighths. Number 2, 6 fourths. 6 fourths. Koloran na to. Then, ang fraction in symbol kay 6 fourths. Number 3, 3 halves. Koloran na to. Then, atong fraction in symbol kay 3 halves. Number 4. Number 4, 4 fourths. Koloran na to. Atong fraction in symbol kay 4 fourths. Number 5, 12 ninths. Otro na ko, 12 ninths. Koloran na to. Then, ang fraction in symbol kay 12 ninths. Sakto ba inyong answer, mga bata? Very good. Mga bata, so dito natapos ang atoang lesson karong adlaw. Manghinaot ko nga daghan kamong nakatunan. Malipayong pagkaton, hangtod sa sunod nga lesson, ako si Teacher Theody nag-ingon, padayon sa pagkaton para sa mahayag na kaugmaon. Don't forget to like and share this video para daghan sab ang makakaton. Salamat!